Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigwardyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni ermitanyang bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Kulbaan man tana. Basta magbinisaya na gani ko, seryoso na ko, ana. Kung ko tawig sama, ano eh. Basin hasta ko. Ma-inlove di mong kanahanak ka. Unsa? Uy, una, yaya. Nan, prangkahi ko. Sa unsa lagi? May pagbati ka bang day, Charmin? Nahigugma ka ba sa akong alaga, Kang Charmin? Ha? Sandro? Unsa ka na pagunta na yaya? Ayaw pag binayot, Unsa? Katawaan na ni mo, yay. lisod bang tubagon ang akong pangutanan ni mo, Sandro? Yaya, lisod pa nga doon ang sama kang Charmin. Og nga nung nakasiguro ka man, ana. Di na may itong magkagusto siya na ako, yaya. Dili na mahitabo. Dili ko tayo pa na. Okay ba kung in love ka na siya itong yung uyab nga mugirog ayo? Lamig kay pikhag kinumo. Laki gid ka. Aw, gipikhan unta nimo aron makita ni De Charmin nga nagsilos ka. Silos? Nga na magsilos man ko? May katungod ba ko magsilos? Nga driver bodyguard naman ko niya? O, diyan ko karaman to siya itong uyab niya ito. Aro para pasilos yung uyab ng bugiro. Pero may pagtan-aw lagi ka sa akong alaga. Oo, guwapa man sana si Charmin. May pagbati ka ba? Sexy siya. Pagbati ang akong giingon. Mula hotay ka ko sa gibuhat ni Charmin ako. Kunwa pa, yaya. Kuy, kanay akong gipaabot. Apan nisod ka buoton si Charmin, yaya. Maumalipan na lang ko nga o servisyo niya. Nga na ako permis yan doon. Agoy, kalama. Pero ako'y pag-asa, di ba, yaya? Huwag katumanan akong pagbati. Tol kay hangtod ka ron. Katumurgan paghihapon mo iyang gimahal. Tabangi siya nga malimot kang Morgan. Unsa? Unsaon niya, ya? Panguyabi, oy, amaw. Unsa? Na. Kini nga duwatan eh. Kay hatod ini nga niya sa may tires. Ha? Pero, Sige yaya, na, sige na. Kay basig mangita na to nako. Manaog unya to. Wa para ba to maayo ang tilad to? Matagak ng tag-usab sa hagdanan ko manaog. Sige na. Og tumana akong gingon nimo ha. Diskartehe. Panguyapi si Da Charmin. Pero, yaya, madlo ko. Mabatuan ko baso. Puya ni Moy. Cellphone ni nako ha. May ipapaminaw ko nimo. Aron may kaisog ka nga manguyab ni Day Charmin. Ha? Hindi kayo masaya, Sally. Nahulot man lang na ako ang nabiling bino din ni sa botilya. Ay naman ni siya eh. Katuog naman tingali ito. Ay! Kuyawan ako eh. Hinakuyawan ko nga ng kalit nga may lalaki tingog nga naabot din eh. Kinakok siya, Sally. Sorry. Kuan kining ang imong bino. Ano ikaw may nagdaan ng bino? Duka na ko kayo si Silly. Mao gisugo ko diya nga ako limato nimo din eh. Oo ba? Lingkod. Ha?
Natuwag naman ka nga kung gihagad og inom. Basin ganahan ka. Painit sa lawas ba? Okay. Busy ko palihog. Maragdag ka na nainom. No problem. Niaraman pa daw ako sa bahay. Nganong nag-inom ka? Ay ko inang doon na kay problema. Tungod ba kay kwartahan ko? Wala lang ko problema? Sama ikaw. O akaday problema? Ha? Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Kaganito rin din, ng Buongan Santo Tomas. San Paniawan Plus. Gawa ng San Marketing. Kung wa ka pa'y problema karon, posibleng nakatuog ka, dali ba? O kay parehas man tang nagmata pa ining mga oras, ha? Sabton ko bang may nakahasal sa nimo? Oo, okay. Parang kahit ito, Sandro. Tugaan niyo ko sa nakahasal nimo kay tugaanan sa takas nakahasal na ako. Ladies first. Dili sa tanang higayon ma-apply ni mga ladies first, ha? Depende sa sitwasyon. But anyway, nakaunak ka man. Okay. Life is so unfair, Zandro. You see? Ibaw ka yun. Ego lang kong nagmahal. Deserving na ba kung pasakit ang sama ini? Naibaw na tingali ka kinsang akong buti pasabot, diba? So, dili ako. Kasa siya na ako. Apan gihatagan ko pa siya og laing higayon. Apan deserving pa kung pasakitan sige ha, Sandro. Ma'am Jermaine. Talbahin siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ko sa kaduhang higayon. Uy, sama niya kasalbahis. Okay na, ma'am. Wa ka mag-inusara. Ako gani. Gihatag na ako ang tanan. Apalo ako dadawat ng sukli. Nganong ingon man na nag-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang ang top, Ma'am Jermaine. Igo na. Murag ka na magkakag na inom. Unfair ang life. I don't deserve this. Tanan na lang lalaki planong pasakitan ko. I don't deserve this. Niya akong abaga, Jermaine. Pag matuod mo nga, dili tanan lalaki. Parehog tumuli mo pasakitan ka. Sandro, ansay. Iharot ng tanan din sa kong abaga. Ang tanan mo pagmahis mga lalaki.
Ako'y pasana na. Ano mo gani mong gibati? Jasmine. I love him. Mahal ko si Sandro Yaya Sally. Mahal ko sa ikaw. Jasmine. Just didn't know how to begin. Katugnaw. Ka man ako sa tawas tungkol sa katugnaw. Kalami. Ay, pangihir yung taon tamo kilikan ni murag dami, murag rindot abot dito kasabot. Ay. La. Sabi ako nakita. May social distancing sa may tiris, Hoy! Social distancing, ay! Pasirita na rumahan niya akong ikopta na rumaukang mo! Uy, tayo sa sige-sigit mo kung di man din mo ba, Muawan pa yung kuda. Kinsam ng tukang nagkako sa may tiris. Pamanumbaling, ay. Pilit ginog maayo nga, bawal makaroon. Kung magakos mo gani, kinahanglang doon ay barrier para sa pag-observe sa social distancing. Taysa, ang bayon, sila si... Oh no, kung maruog din sa taon. Nakaingo, nakaditig siguro ni kanakan. Kasurtihang tawhana. Na-lockdown, kunwa pa. Kada, labok, i-lockdown, i-lock up sa dong, i-lock up sad. Kada, lockdown na, kada. Lock up, kada. Yan na, isod ko sa niyo. Sipiran ko na. Paibo mo mundo, habe, bidyuhan ta mo. Aron doon na ebidensya sa nag-lockdown. Good morning. Oh. Breakfast in bed. Unsay? Ngano niya ka sa akong kwarto? Ako ni pelo na nimo din sa imong kwarto gabi. Unsa? Kadlawon din tingali to, Apano ako din ni matuga. Dito ko sa kong kwarto ni matuga. Wa ko magpahimosay kayon sa imong kahubog. Okay. Ipiyong sa imong mga mata. Og i-recall unsa ni tabo gabi. Take your time. Nag-inom ko ba nimo? Yes. Og... No. Unsa akong gipanulti nimo? Wa ka ingay kabalakan. Wa ka magkapasakit usulti na ko gabi. Ay mo gisulti na ko gabi. Sama si mong gisulti kang Yaya Sili. Og dalipay ko, Charmin. Way kabutangan sa kong kalipay. Unsay? Love gid ko nimo. Ops. Ay na bakuy, O di ka na magbakuy ini. Tungkol kay may ebidensya ko. Cellphone ni Yaya Sally na? Yes. Unya ba ba? Lipay kay ko pagkadung na ko ini. Kini mang voice clip nimo. Mo naghatadong ka isuga. Aron dili ko nataguan pang gibati ko para nimo, Charmin. Paminawa. You mean to say, I love
Pagkasalata, Charmin. Sandro, Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko